Newsbreak, Newsbreak. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihamlin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at tagdaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Wengweng, 19 years old. May ka-live-in ug may usa ka anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyado sa akong anak. Dili man gud ako'y nagbuot sa dadong apelyado sa akong anak pagkataw niya. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Ha? Mabdos ka? Oh, Mark. Ang saan man na to, ni? 16 pa baya ko. Labaw na ko. Bisbi bugod ko. Di pa ko ready nga may anak, uy. Unsa? Unyan, saan man ni na to? Manginatag mo kuha, anak. Di ko, oy. Bahala po diri ka. Mahadlo ko, anak. Aw, bahala po ka. Basta kay giingnan natin ka nga, dili ko andam, anak. Mark. Sige. Ingnan ako kung makadesisyon ka na o nga ipakuha, anak. Tiksilan niya ako. Uy, Mark, oy. Ganit lang ba? Mark! Kuya Bob! Kuya! Sulti ko. Sulita mo. Isulti na ko, Kuya Bob. Uy, kasurprise ko niya. Di kanya unungan ang imong kahimtang. Kaya di palagi ko na siya andam. Unya, anong iya mong kagituyuan, ana? Ilan mo rin kabuhay mong tiyan? 1 month ka pin akong nalate, Kuya. Mga usa ka buwan na ni kapin. Oh, mao ba? Niya, musugot kang ako'y mga mahan, ana? Unsa? Ako'y luwas ni mo, ana. Ato ka sa bahay hangtod ka mga anak. Kuya! Sel, akong uyab si Wingwing. Uy, kabata pagod aning imong uyab, babe. May magbanga ta ma. Tiguwang na ba ako? Ya, mamili na ikog mas tiguwang pa na ako. Pila na day edad ani niya, kuya? Oh, pila ganit edad mo, Wing? 16 pa, Kuya. Uy, Jesus Marisip, kabata pagod ani di ay, babe. O, gida ko siya din sa ato, ma, Sel. Kay
Mado siya sa mga anak. Unsa kuya? Gipamabdusa ni mo ning usa ka minor di edad, babe. Namakakta nilang mama ni mo sa imong igsuon, kuya. Alagid pagsaba sa tinuod, ha? Kita gyud na ibaw ning atong sikreto, ha? O kinahanglang way laing may baw nga dili ako nga mahal si mong anak. Pero kuya... Paminawing, kibuhat ko ni aron pagluwas sa imong kahimtang. Ug kami na sa akong pamilya ang moabagas gastuhan sa imong pagpaganak. Ug hangtod na sa pagpadako sa imong anak. Kuya... Uwing, nanganak ka na. O human akong fill up sa live birth sa bata. Pirma ko sa likod sa live birth, pag matuod nga, giangkon ko nga ako gyud amahan sa bata. Kuya Bob. Recorded by X Thunder Gaming. Dihang nanganak ko, way miyembro sa akong pamilya ang mitambong. Ang ako irang ka-live-in nga si Kuya Bob, ug ang iyang igsuon ang miabaga sa tanang gastuhan sa akong pagpanganak. Ug hangtod na sa gastuhan sa bata, dihang nakagawas na mi sa ospital. Okay na unta mi, ug nahug na sabang akong pagbati sa nangamahan sa akong anak. Apan nagkadugay, may namatikdan kong lahi niya. Unya, kinsa ning babae nga nanawag nimo? Nagilabot ka sa kong cellphone? Ganiha pa ta kang giobserbahan. Diyang may kaistorya ka sa imong cellphone. Ug nagduda na ko sa imong mga pahiyom samtang nagsulti mo. Ug diyang imo ning gibiyan diya sa lamisita. Akong gitan-aw ug giparing ng imong number. Ug babay ang nakatubag. Usa? Imo ginagitawgan? Imo ba lagi tong babay? Wa ka nilabot pa na. Ayaw lang pagpanghilabot pa na. Ang importante nga naluwas ti ka og ang imong anak. Papi? Asa man ang bata, Weng? Natuog pa, ma. Uy, muhagwa unta ako sa akong apo. O, nga sab unta ko, gipalit ka mga duwaan alang sa akong pag-umangkon, Weng. O, nagpalit sab ko sa kalatang gatas para niya kay lisod na kay mahutdan pa og gatas. Luoy kay ako pag-umangkon. Ingnon lang niya tamo kun mumata na ang bata, ma. Te, ako lang niyang dadon ang bata sa inyong kwarto aron makita niyang inyong mga gipamalit. Na, sige. Ay, tanta na Maricel. Mamiya una ta din silang kwarto kay makamataon niya ang akong apo. Mahukaw ang katog. May masugpoy unya ang tubo. Sige ma. Sama ni, di pa man ta kahagwa sa bata. Unsaon man ako, ani. Pinangga kayo nila ang bata. Gusto na unta kumubiya din sa ilang papi. Ug sultihan ko sila sa tanan aron nga ila kong tugutan nga makabiya nga way kakulian. Apan unsaon man ako. Hangtod asan mi kutob nga itago ni Bobby sa iyang pamilya. Usa? Mao kini akong buhaton, Bob. Sultihan kong imong pamilya sa tinuod. Aron makabiya na ko dinhi sa inyo uban sa akong anak. Suway, Wing! Suway! Nagtuo kang makabiya ka ng usingpit? O nga nang dili man ko nimo tugutan nga sobra naman ko nimong gipasakitan. Babaidor ka man kayo. Daghan ka man kayo, babay. Kinila ko ikasultin mo, Wing. Kung ubiya ka man yun, pasidalimot ka nga may katungod ko sa bata. Kay ako'y amahan sa iyong live birth. Unsa? Ug nagtuo kang gawastor ka, konsultihan mo silang mamas matod. Dili, Wing. Ikasukuras kong pamilya, Wing. O posibleng pabayrong ka pa nila sa ilang tanang nagasto sa bata, kaya dili ka na amog dugo. Unsa? Wala ko mahibaw karon sa angay na kumbuhaton. Tungod sa mga hudlat o pagpanghadlok sa kong ka-live-in ako. Apan dili sab ko gusto nga hangtod sa hangtod na lang sab ko niyang pasakitan siyang pagkahimabay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana,
Husto na bang gibuhat sa akong kaipon nga iyang giangkon o gi-acknowledge ang akong anak sa live birth ni ini bisan dili siya ang tinod nga amahan sa akong anak? Pwede pa mi makasuhan ini? Ikadawang pangutana, gipatuon na mo ang iyang pamilya nga iya gid ning anak ug pinangga kayo nila ang bata. Kung tug-anan ko sila sa matuod, tinuod ba nga makabayad ko sa tanan nilang nagasto sa bata gikan sa pagpanganak nako? Ikatulong pangutana, dugay na unta kong makigbuwag ani akong kaipon karon. Kay daghan man gud siya babay ug permi kong masakitan. Makapugong ba siyang dad-on ko ang bata kay giangkon man niya ning iyang anak? Ikaupat og katapusan, pwede pa ba na akong ipausab ang apelyado sa akong anak ngadto sa akong apelyado? Maayo ka ha? Unsaon man, ug pila masabang akong magasto sa pagpausab sa apelyado sa akong anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran. Wing-wing. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Kaning mga personal nga mga problema sa atong mga kapikas, kabanay, love life, sa atong mga kahimtang, atong mga gibati din ha. Agoy, ipada na gud na ninyo. Oy, inyong mga suwat na atay email address nga suliran_612@yahoo.com na atay Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, lain-lain gyud ug klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. No, ang importante kompleto ang mga pangalan, mga address, mga detalye anang inyuhang mga pangutana o mga problema. Kay kinahanglan mang yun nga ato apong masabtan ba kung giunsa pagkahitabo nganong nabutang taan na nga sitwasyon kay kabalo mo pareho siguro mo pangutana pero lain-lain og sitwasyon. So basin nga mo vary pod or malain-lain pod amo ang mahatag nga tambag ug tubag anang inyong mga pangutana, ha? Okay, no? And pwede gid ko ninyo i-like ug follow sa ako ang Facebook account o sa Instagram o sa Twitter. Thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow na nako kay at least magkakita-kita pod ta. Mabasa na nako no ang inyong mga greetings muna usay muna ako mga pambasahon. And taga Negros Oriental ang ato ang letter sender karong adlaw. Tawago nato sa pangalan nga si Wengweng. Si Wengweng no ni suwat ni 19 years old, kabata pa nga naanay live-in partner ug naanay usa ka anak. Muni ang ilahang issue kay ang apelyido sa ilahang anak no kay di manggod kuno siya ang nagbuot sa apelyido sa bata katong pagkatao sa katong bata. Muni iyahang pangutana kay hadlokon man sa siyang ka-live-in no. So muni mga issue nila nya pambabaybay biya ka ito no. Gusto ra ba ang gibuhat kuno sa iyahang kaipon nga iyang giangkon or gi-acknowledge ang akong anak sa live birth ni ini bisan dili siya ang tinuod nga amahan sa akong anak. Pwede ba ming makasuhan ini? Okay. At the onset to bago na ko mingon ko dili ngano man. Ang birth certificate inday weng ang atong ibutang na detalye kung unsa ang sakto ug unsang tinuod kabahin sa pagka-anak anang usa ka tawo, meaning sa usa ka bata. Unsa man na siya. Ang kanang certificate of live birth nakabutang din ha kung unsay ngan sa bata, kanus nanganak, kanus agi anak, kinsay amahan, kinsay ginikanan. No, minyo ba? Asa na minyo? Aw kung dili minyo, dili po. So inig-fill up manggod nato ana inday. No, guys, sa mga naminaw nato ron, labi na ning mga nakay pa, paminaw mog tarong. Kung unsay gipangutana, mo'y itubag. No, dili nga magmugna tagstorya nganong ikaw may father nga di man ka ikay co-maker ana day. No, aw dong, nganong ikaw may amahan, nangamahan ka lahi man na sa amahan. No, so dili na unya. Ang kanang sa last portion ningon ba na I swear under oath. Unsa may pasabot anang swear under oath na numpa kas balaod nga ang kanang mga detalyeng gipangsuwat nimo dinha tinuod unya kana bayang
inyong mga under oath or sinumpaang salaysay gipanumpaan na nimo ug masakpan gani nga bakak diay na makihamo ang tawag ana kay atong gimaniobra man ang mga birth certificate simulation of live birth. Kasong kriminal intaw na siya. So ayaw lagi mo pagpataka ug butang-butang ha. Ikaduhang pangutana, gipatuo na mo ang iyang pamilya nga iya gyud ning anak ug pinangga kayo nila ang bata. Kung tug-anan ko sila sa matuod, tinuod ba nga makabayad ko sa tanan nilang nagasto sa bata gikan sa pagpanganak? Inyo man ang kagustuhan duha. No, I don't think pabayaron mo kay ang nagbutan ang ilang mong anak nganong pabayron man ka. No, pero of course mo lagi na ang usak mo gini nakalisod sa pamakak, no? Ang usa ka bakak mapunan kay ngano man magsige man kagtabon si mong original nga bakak mao nay nakapait diha. So I hope nga inyohang hunahunaon og tarong kung unsaon gyud na ninyo. Kay kung napamahal na nila ang bata, pwede magud ninyong adapon unta, no? Klaruha lang gyud og turya. Ikatulong pangutana, dugay na unta kung makigbuwag aning akong kaipon karon. Kay andam kay daghan manggud ni siya og babay og permi kong masakitan agoy. Makapugong ba siyang dadon ko ang bata kay giangkon man niya niyang iyang anak? Okay. Mao na ni Roy gidangatan sa imong sitwasyon. Tungod kay nanumpa ka, tungod kay ang mga detalye nga imong gibutang, no, nakabutang din ha nga siya mo'y amahan. Kanang dokumentuha mo'y nahimong opisyal nga dokumento kabahin sa pagkatao anang bataa. Unya, mao man ay basihan sa gobyerno pod nga kinsag yung legal nga amahan. Kana mang nakabutang din ha. So, pwede gud pud na niya gamiton unless nga rason para mapugnan, no? Nga siya may amahan based on law. Dili sa kamatuoran ha. Sigun sa papel, sigun sa balaod. Unya, ang atong balaod kay nag-aspresuman nga wa mo na makak, nagpresuman nga ang kana tanang detalye sakto. So, unless moingon ka nga oy dili ikay amahan or unless mo limod, moingon pud siya nga tinuod nga dili ako'y amahan, conflicting pagani mo, unya why court order nga moingon nga tinuod dili gid ikay amahan ana, either by DNA test or by any other proof, ang mahimo yung basihan ana is ang birth certificate. Ug ang nakabutang ra ba sa birth certificate is siya ang papa. So, medyo conflicting, medyo lisod po na ni mulutsan. Unless mo come out yun ka tinuod, no? Mo come out yun ka, ug mo pahibaw, ug mo angkon po siya nga tinuod, nga dili di ay siya ang amahan. Ikatulong pangutana, ikaupat di ay no nga pangutana. Pwede pa ba na akong ipausab ang apelido sa ako ang anak ngadto sa akong apelido? Maayo ka ha unsaon man ug pila sad ang akong magasto sa pagpausab sa apelido sa ako ang anak. Okay. Nabuhat na gid ni nako no kay naamang ko'y nahimong kliyente nga ang nahitabo siya although siya mo'y amahan nagmugna-mugna sila og date of marriage maski wa na minyo. No, unya, ang among gibuhat, pareho ra pud nagproseso kay na may gisuwat pud nga dili mao or dili tinuod nga tus birth certificate nga minyo sila maski dili unya mo nang gadas apelyido ang bata. So sa imuhang case, gibutangan nimo name of father maski pa og i-acknowledge maski pa og di tinuod. So pwede kita maka correction of entry ngadto pilay magasto magdepende sa abogado, pwede pud ka moadto ngadto sa public attorney's office para mangayog tabang kung unsaon na nimo ang imuhang kaso nga dili ka makabayad or maka-avail ka sa libreng serbisyo sa public attorney's office. Ang importante siguro nga, kanang ayaw na ninyong pasakiting mga katigwangan nga nagtuo silang apo nila unya dili baya na lalim ng ingon ana, no? Dili na ingon ana pud kasayon. So I think to be fair dapat inyo hapong tagaan og igong respeto ang mga katigwangan nga dili intawon sila magpuyo suod sa bakak nga inyong gihimo kay di man pud gyud na siya sakto naara nila ug mupadayon sila sa paghigugma sa bata isip ilaha, no? At least ang importante dili na madungagan pa ang daghan ninyong bakak nga nahimo ug malimpyo na pud ang inyong konsensya ug matarong na pud ang papilis anang bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.